The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and as a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let us note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully and wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119, 105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Proverbs 3 verse 1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Before anything else, sa di pa ta magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan nga kita mag-andam sa atong tagsa kakaugalingon. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. E kini mahimong babag kini mao mga sala. Kung nakapay gihambin nga mga sala, babag kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Matud pa sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So humani mo buhata ka na, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, o ikaw andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal. It's not naming your sins. It is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, sa hilom magampo kita.
Magampo kita, we consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful, Father, that through your grace, you brought us this time in this Bible study through the YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We pray then, Father, that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Now, niyanasap kita, nining adlaw, sa pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios, o niyaman kita sa atong tunanan, ang uluhan sa atong gitunan nga, the doctrine of double punishment, o nga ito kining ipadayon, nining adlaw. So we are here once again, we are alert with a clear mind, we are alive, we are still breathing, alive and kicking, kini tungod lamang sa gugma, kaluoy, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos ni ini, and yet God continues to provide us ni ini tungod sa iyang grasya. Okay, are you ready? So padayon kita sa atong gibiyaan sa atong pagtuki nining bahina, the doctrine of double punishment. So atong kining ipadayon dinhi sa pag-ingon kanimo nga kitang mga magtutuo mao'y puntariya nini. This is addressed to us believers in the church age. Og nasayo kitang nga kita ni ining maong panahon sa simbahan, we are more privileged than any other believers in the other ages, other panahon. So kita gisangkapan gyud sa daghan. In fact, this is the age of equal privileges and equal opportunities. Apan panahon usab kini sa labihang inita nga away nga espirituhanon. This is the most intensified stage of the angelic conflict. Mao nga kitang mga magtutuo dinhi sa panahon simbahan awhag o gidasig o dapit kita sa Dios nga kita magapadayon gayud sa pagsangkap sa tong kaugalingon, shield ourselves nining mainito na gyud nga kumbati karon sa nga puwersa ni Satanas o puwersa sa Dios nga kita mga sundalo, mga muasdang kini sa mga binuang o tinunto ni Satanas nga mao'y hari nining kalibutan na o kita niya sa iyang teritoryo, busang Dios nagasangkap kanato sa iyang mga hinagiban nga epektibo. Now, epektibo kay ngano dili makak ang Dios unsa iyang isulti iya gyud ang tumanon kay siya matinumanon gyud sa iyang mga saan. Busa anara na natug mupahimos bataw ni diini dili. Okay? Kay naamantay unsa kaugalingong kabubuton. Okay. So kita mga magtutuo sa panahon nga kita ma-out of line ang buot pasabot nga may simang nasabta sa atong pagkinabuhing Kristohanon gumikan kay kita wa magkapadayon sa atong momentum pagboylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi umikan tingalis daghang mga babag kay dining kalibutan labihas kadaghang mga babag nga labi na mao kini ang objective gyud ni Satanas alang kanatong mga magtutuo nga iya gitang pangita ang pagi by all means babagan ta niya nga di ta makapadayon sa pag sibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi nga iya tang babagan nga
muhunong ta as possible, muhunong ta sa atong pagpakaon sa atong kalag, muhunong ta sa atong kainit interes, ka dasig, boiling hot na tong attitude ngadto sa pulong sa Dios pag tuon niini sa adlaw-adlaw on a daily basis. So mao na nga sa panahon nga kita mo laylo sa atong momentum, then mahiagom kita sa mga kapakyasan, kapildihan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So therefore, sa panahon nga kita mahidakinas na usab, mahilukapan na usab, matumba na usab sa atong kinabuhing Kristohanon, pinaagi sa atong pagbuhat ng mga sala, nga kita mo sugot na usab sa mga tentasyon nga himuon ni Satanas o sa iyang mga ahente, sama sa atong kinaiyang mga sasa, mga mga sigig tukmod, tuod kanato sa pagbuhat ng mga sala. Mao nga sa panahon nga kita mulaylo lagi sa atong momentum, then makasala kita, mapakyas na usab kita. Therefore, sa panahon nga kita makabuhat og sala, okay, then out we go. Gikan sa atong puloy-anan nga mao ang dapit nga may gahom sa Dios nga ginganlan nato og operational divine dynasty. So sa panahon nga kita makasala, out we go, o kita under the brunt, ang bunal sa disiplina sa Dios. Mao ning atong gisugutan kini doktrina sa doble nga kastigo. So we are punished therefore because we become carnal. Sa panahon nga kita makasala, we are declared carnal, and it is the old sin nature that rules our life. Then God disciplines us. Disiplinahon ta sa Dios. Ikaduha, because we don't use the divine solution of rebound. Napakyas man tas paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9. So God punishes us. Unya ikatulo, tungod sa atong pagpadayon gayod sa atong pagkakarnal, perpetual carnality, kini tantamount to grieving the Holy Spirit. So God also punishes us. You see? So how many kadto pila ka punto atong gisgutan? Tulo nga kita pagaunsa, kastiguhon, pantunon. We will be under the brunt of God's justice tungod sa atong pagkakarnal, primero. Unya, ikaduha, tungod sa itong pagkapakya sa paggamit sa Diyos nun nga solusyon, nga rebound. So, disiplinahon ta. Ikatulo, tungod sa itong pagpadayon, pagkakarnal. Walang tamanong baling sa itong Kristohanong pagkinabuhi o nahibalik na samta sa mga pamaagis kalibutan, pamaaging kalibutanon o kanang tawhanon. Therefore, tantamount ka na to grieving the Holy Spirit, pag sakit sa Espiritu Santo, o ang Diyos mo disiplina na po nato. O ato usab gitun-an katong tuto ka spiritual skills, 3 spiritual skills, namely rebound, operation Z, maintaining and continuing to grow in grace, 2 Peter 3:18 kanang mando, and number 3, using God's 10 problem-solving devices. Unya, versus atong giatbangan kini sa tulo usab ka arrogant skills. Iyahanin Satanas. Katong spiritual skills, iya sa Dios. Karon, iyahanin Satanas nga arrogant skills, namely self-justification, self-deception, o self-absorption. Self-justification, mo justify ta, mga tarungan ta, maingon ta nga, man ko makasangan o disiplinahon man ko. That is self-justification. Unyang ikaduha, self-deception, nagalingla, nagalansis ta sa itong kaugalingon. We are deceiving ourselves pag-ingon nga, wa ko makasala. You see? Mao na nga, ikaduha ka na. Unyang ikatulok, self-absorption, you can only see yourself. Ikaw, o ako. You see? Mao ka na ang atong hatagan sa
pagtagad nga di nato na kalimtan. Okay? Now John 1:12 says, we are given the power to become a child of God. Mao kana sa panahon nga imong gidawat si Ginoong Kristo, ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas, then ikaw automatically gihatagan ka og gahom to become a child of God. Gahom ka na sa Dios. Now, therefore, if you are now a child of God but you disobey Him, ni supil ka, mi supa ka, ni mutumana ang iyang mando, what's God going to do to you? Ibaw ka na. He's going to what? He's going to punish you. Now, niya pa'y dugang mga punto ngano kitang pagdisiplinahon. Why we are punished? Okay, we are punished for the following reasons. Number 1, because we have rejected the integrity of God. Atong gisalikway ang pagkamasaligan sa Dios. Ikaduha, because we rejected God's plan for our life. Tungod kay atong gisalikway ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Ikatulo, because we rejected God, the Holy Spirit's power. Atong gisalikway ang gahom sa Espiritu Santo. Ikaupat, because we rejected our potentiality to be a witness to Satan's accusation against God. Tungod kay atong gisalikway ang mga kahigayunan nga kita mahimo unta nga saksi, batok ang Satanas nga iyang pag-akusar, batok sa Dios. Ikalima, because we rejected the unique spiritual life being a supernatural way of life. Atong gisalikway ang espirituhanong pagkinabuhi nga talagsaong paagi sa pagkinabuhi. Supernatural, talagsaon. Dili kasagaran. Number 6, we failed to be representatives or ambassadors of Christ. Napakyas kita sa tuman sa atong tahas ingon nga mga representante, mga tinugyanan ni Ginoong Jesucristo. Now 1 John 5:11 to 13 na ay nagasulti diya sa pagsugod niya na, and the testimony is this, that God and so and so. So anara kaning pagtiwa sa pagbasa niya na. Now, God can never cancel the salvation, eternal life that He has provided us. Never. Dili na niya matangtang, di na niya mapa, magpadayon ka na hangtod sa kangturan. That's forever. That's for eternity. O eternal na ka na. Remember the doctrine of eternal security. Siguro ka na. Okay? Itanom na sa imong alimpatakan, igsoong magtutuo kay tingali na pa imo usahay mo, duda ka pa. Tinood ba kang luwas ko? Murag imong gihimo ag unsa pagka baka ko ng Diyos. You're making God a liar if you do that. Iya ka nang saad. Once you believe in Jesus Christ as your Lord and Savior, ikaw luwas. You are eternally saved. Once saved, always saved. Timani ka na. Because you are a believer, anaa na kay duha ka kapilian, to be spiritual or to be carnal. Gamita ka na imong kaugalingong kabubuton, igsoong magtotoo. You want to be spiritual? Go ahead. Continue in your spiritual momentum. Daghang mga pagi. Ang Ginoo nagahatag ka nato sa tanang mga pamagi. Aron lamang kita makatubo diha sa iyang grasya o kaibalo kang Ginoong Jesucristo. So wa nagyutay ikapangulipas. We cannot make excuses anymore.
We have no more excuse kung kita magpadayon sa atong pagkakarnal. Now, to be carnal, of course, is abnormal. That is the abnormal life of a believer, right? Di ba? Abnormal ka na. Kay tuwa naman ka magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. So, temporarily, din sa atong phase 2, tuwa ka sa kampo ni Satanas. Although, anak naman ka sa Diyos. So, ikaw, mura ka og ingnon ta, prisoner of war. POW. Prisoner of war, tuwa kagi, ansa. Sod ka sa karsel ni Satanas kay matinumanon ka mas imong gusto, gusto ka magmakarnal, na padayon ka dito sa pagpuyo. O you're under God's discipline, sama ka ra sa prodigal son nga ana diha sa Biblia usab nga gisgutan. Ang nasayon ka matingali sa istorya niya na nga sa panahon nga makasala kita, gipakasama kita sa prodigal son nga nahigawas sa unsa palasyo sa iyang amahan nga naan tanang kabuhong panagtuman ka man lagi ginamit imong kabubuton nga mugawas, pangayoon nimo mga katigayunan nimo, waldas-waldas nimo tus gawas og tuwa, naglunang ka na sa imong mga sala. Tanawar gud nang istoryaha ka ng kahimtanga sa usa ka magtotoo, abnormal, maniging abnormal nang imong kinabuhi. Kaya wa ka na matunong, wala ka masibo sa unsa kabubuton sa Dios. So, makaluluoy ikaw, imo ra nang unsa. You are just disciplined, you are kanang imo ka ikaw rin nagsakit sa mga ugalingon. Inon talang ingon ana. You are making yourself miserable. Nga kun tambagan ka na mga pulong sa Dios nga imong madungog sama nining atong pag hisgot nining mga butanga, mayon ka man, don't disturb me. Don't disturb me in my misery. Sa marakas nag-ingon yan. I'm enjoying my misery. Go ahead. Okay? Enjoy your misery. You are a product of your decision. Produkto rin yung kasi mong desisyon nga magsigi kag lunang sa. Okay? Daghan ang mga listahan atong tunan po ni. Kining listahan sa mga sala. Sa ato lang may numduman. Ako lang kang lakbitan sa paghisgot. Unsa to'y tulo ka major kinds of sins nga gidili sa Dios. Ang una gyud ni mong mental attitude sins. Mga sala sa una-una. Unya ikaduha, mga sala sa dila. Ang ikatulo, mga sala nga makita. Sala sa buhat. Okay? Akong taga mga ehemplo. Sala sa una-una. For example, pride. Ang pagkamapahitason. Ikaduha, hatred. Imong kalagot. Okay. Ang say sunod, implacability, pagkagahi sa imong Sunod. Ang say sunod, bitterness, imong pungtanon. Okay. Sala man ni. Sa una-una na. So, ang say sunod, jealousy, ang pangabubho. Sunod, jealousy, na ay anxiety, okay, na ay worry, na ay self-pity, pagkaluoy na si mong kaugalingon. Unsa pa? Fear, anger, all of this. These are mental attitudes. Sala sa una-una. Adto ta sa sala sa dila. Kung di ni mo na i-rebound, di ni mo na isugid, ikumbisal nga to sa Diyos ka ng mga sala sa una-una, muambog ra ba na sa dila. Tanawa ang
pagpahimutang sa Dios gikas o sa una-una ngadto sa imong dila sa imong pagsulti o diri na sa buhat imo nang kamot gamiton nimo sa pagbuhat. So ehemplo sa sala sa dila. Okay, na ay unsa ibutang ta bullying, maligning, pagdaot sa uban, criticizing, judging, gossiping, all of this mga ehemplo kini. Adto ta karon kay wa man nimo ikumpisal gyapon, mahagbong na kanis buhat ang imo tingaling kalagot pa primero, mahagbong na sa unsa, gamit na si imong kusog na. So ang mga sala sa buhat na mahagbong na ng imong kalagot nga murder na. Okay? Murder, adultery, pagpanapaw, ano sa'y sunod? Drunkenness, paghubog-hubog, sala raman na. Namoingon tingaling uban po mga tarungan po siya mo justify. Gamay raman ba? Asa man magsugod guni kahubog, sugod man ginagmay. Mao na, drunkenness, niya sunod. Sexual sins na. So, stealing, pagpangawat, pagpaglabni. Mao kini mga ehemplo ni ako lang ning gilakbitan nga ma-aware ka kining mga listahan, gilista ra ba ni sa pulong sa Dios. Gikas pulong sa Dios kini basig moingon na po ka gama-gama lagi na sila. Wa tayong taon mag-gama-gama, buhat-buhat, magtinumo-tumo kay kini iya kini sa pulong sa Dios. Gilista kini sa Dios aron makaamgo, makahinuklog ta kagrabe gyud ining mga sala no. Mao ni ang makababag sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So kung buot kang magkarnal na nimo mo ni gingo imo na ng problema. Okay, so padayon kita atulan nagi singit kining mahitungod ni mga sala lagi pagkarnal. So any of those sins nga imong buhaton mahimo kang karnal. But we have also to remember the doctrine of volitional responsibility. Volitional. Sa ito pa, nagaagad sa atong kabubuton. O naay tulubago na to, huma na to, gamita ka na. In other words, every decision we make, we are the only one responsible, accountable, and answerable for the decision we make. Gusto? Of course. Kaya kini prinsipyo ni sa pulong sa Dios. So, we are what we think. Naana sa proverbio, nagasulti ang pulong sa Dios. Kita mao ang atong gihunahuna. What we think is what we are. Now, si Pablo nagasulti niini. Miingon si Pablo, I fought the good fight. Akong giasdang ang maayong bugno. I ran the course. Akong gidagan gyud ang maong tulumanon. I kept the faith. Ako gyung gibarugan ang akong pagtuo. Now, I am waiting for my rewards. Tiyaw mo na. Karon paabot na lang ko sa akong mga ganti. So, mo ka na ang gisulti ni Pablo. O kinirabas Pablo, nakakabot yun sa super grace. Kaning pagka-hamtong, pagka-takos, nanay ang katakos pag kinabuhi. Capacity for life. Oh, by the way, kinigong capacity for life, ang atong buti pasabot.
ikaw na kay katako sa atubang sa bisag unsang matang sa pagkinabuhi. Prosperity man o adversity man. And you know what I mean? So, kung na ka sa kaadunahan, makamao ka mo, dasa mo kaugalingon, how to handle it. O sa naapo ka sa pagkapubrihon, kawadon, ikaw, makamausap sa paggamit o pag-handle your life, facing it. You see? Mao lagi nagingon nga, you are a product of your decision. Ikaw ra gyud. No gikinahanglan lagi sa ato naman ning gisgutan sa miagi natong mga sessions nga every time we make a decision kita ra lagi ang manubag. Unya kinahanglan ikaw Kristohanon, you, I'm addressing to you as a believer. Kita nga mga magtotoo niya ining church age nga sa panahon nga kita mo himo bisag unsang desisyon, kinahanglan gyud mo ni ang tugon kini sa Dios, mando kini sa Dios sa iyang pulong. Kinahanglan imong buhaton ang pag-decide nimo, paghimo nimo desisyon, tuag gyud ka sa sud sa imong unsa dapit nga may gahom sa Dios. Kinahanglan kay sa panahon nga mohimo kag desisyon ug tuar ka sa dapit nga may gahom ni Satanas, for sure 100% kanang maong desisyon sayop, wrong, bad decision. So kinsa manubag? Ikaw ra. Ikaw mangyuhi manubag kay ikaw may muhimong desisyon gusto. Namo na. Di ka makabasol sa uban, wa kay katako sa pagbasol. Di mahimo mo basol ka ni bisan kinsa. Ikaw ra gyud ang mabasol tungod sa imong gihimong desisyon. Okay. A review. There are two kinds of suffering. Punitive suffering, kastigo, o suffering for blessing, pagpadasig sa spiritual momentum. Now, ato usab nga timanan, the law of volitional responsibility punished for our wrong decisions. And then the law of cause and effect. Now, ang Galatians 5:19-21, mao ni gisgutan dinhi ang works of the old nature, mga buhat resulta kini sa kinaiyang mga sasala. This is an issue to believers. Issue gini. Kay kini bahin kini sa pagkakarnal nga magtotoo. Dili tiaw kining pagkakarnal oy. Kung naa ka sa in the state of carnality, kinaluoyan ang imong kahimtang. Kinaluoyan kung dili ka makaamgo. Now, kadtong atong gisgutan nga mga bersikulo do not mean believers will lose their salvation, ha? They only lose the inheritance of the kingdom of God. Ang bot pasabot, ang divine escrow blessings. They will miss. They will lose. Mapakya sila sa pagdawat niini. Apan ang ilang kaluwasan intact. Ayaw na kalimti. Sa itong prinsipyo, once saved, always saved. We are covered by the doctrine of eternal security. God is assuring anybody who believes in the Lord Jesus Christ as their Lord and Savior. Now, daghang mga higayon kita makatagbo nining words, kingdom of God. Now, unsay ibot pasabot nini? Kingdom of God. Now, this refers, paminaw, this refers to the eternal state of church-age believers. Ang atong eternal state na, this is the kingdom of God. Okay? Now, mangutana ko kanimo, why are we believers in the eternal state? Why? Why are we in the eternal state? The answer, because a person who is saved now belongs to the eternal state. Okay?
we belong to the eternal state. Now, there are three false conclusions, by the way, regarding sin. Kay kini nga atong isgutan, mahitungod man kini ang atong target mo mangyud ang hilisgutan bahin sa sala. Now, there are three false conclusions regarding sin. Number one, sin in the life means I am not saved. Sin in the life means I am not saved. Number two, sin in the life means I must add to faith. They think that faith alone is not enough. Mao kini ang mga false conclusion. Ug ang ikatulo, sin in the life means I have lost my salvation. Tiyaw mo na, mao kini ang mga sayop, false conclusions regarding sin. Mahitungod sa sala. Once nga makasala kuno ta, dili na kuluwas. Mao na primero. Ang ikaduha, ang kikinahanglan nga akong dugangan kining akong pagtuo. Sila dahom nga kanang pagtuo mismo dili kana paigo. It's not enough. So ang ikatulo, nahog kini nga sin in the life means I have lost my salvation. Tiyan mo na. Di ba ni pasipala o kanang pangulipas? Remember, all sins of human history were judged by God at the cross. Inomdom ka? Katong pagkamatay ni Ginoong si Kristo dito sa cross, mao kadto ang paghukom sa tanang mga sala of humankind or mankind. Tanang sala sa tanang tao didto gihukman si Ginoong si Kristo didto sa cross. We are not punished because of our sins, but because we have grieved the Holy Spirit. Okay? As believers, ingon nga mga magtotoo, we should be aware that we have responsibilities in the Christian way of life. Nate mga tahas, mga tulumanon. Believers are addressed by Galatians 5:19 to 21. But God has prepared the escrow blessings for believers. The only requirement for believers is for them to reach spiritual maturity. Mao ni kanunay na to gihatagan og emphasia. Nga ang the stage, okay? Ang dapit nga makabot nato ang kapasidad, ang katakos sa pagkinabuhi, mao ang pagkabot nato sa ang sa pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity. Mao kana ang atong ultimate goal as believers, samtang niya pakita dinhi sa cosmos diabolikos. Dapit nga may kahom ogi dumala ni Satanas kining kalibutan. So mao na, once nga makabot nato, by the way, di man ta makabot dayon, gikinahanglan nga we have to pass through the 3 stages of spiritual growth. Ako na po ning labason sa among panumduman nga dunay tulo ka ang sa espirituhanong pagtubo. Ang una, ang pagkamasuso, infant, baby believer. Sa bago ka pang midawat ni Kristo ang imong manluwas, you are considered a baby believer. Brephos sa Grigo nga pulong, brephos, masuso. So unsay kinahanglan batang masuso? Karni ba nga gahi? Dili. Wa pa sila ngipon. Gikinahanglan ang gatas, the milk, meaning the kanang basic doctrine of the Word of God. Basic, mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa balahang kasulatan. Tun-an niya sa magtotoo nga baby believer. Aron siya mutubo. Ang iyang kalag mutubo. Si pagpatubo sa mong kalag, Allah, sige, tuon, Allah. Every day. That is what we mean by spiritual momentum. Sibog nga tusunahan. Sige, saka. Hangtod makambot na nimong ikaduha nga ang gitawag na nato kana og unsa adolescent stage of your spiritual growth. Ikaw bayong-bayong o dalagita sa imong pagkakristohanon.
That is the analogy there. So sa imong pagtubo, padayon ka giyapan. Ayaw hunong. Kaya mohunong ka diha, sugod ka sa uno, hagbong ka sa uno, niya, mao na, gikinahanglan ang imong spiritual momentum, builo. Mao to pareha tong giitan din nato mag-drive ka og sakyanan, daghan ka na itong naminaw din hinga, mag-drive, so, aron ka makasaka dito sa ibabaw, like mga kadalanan diha sa San Francisco, California, okay, sa bag-o pa mi din is Amerika, gikuyawan mis pag-drive paingon sa ibabaw, kay tungason na kayo, so gikinahanglan nga ibuilo nimo ang imong sa gasolinador, ang imong accelerator, sige saka anton makabot ka sa imong kinatumyan gyud, you see, kay di ka mo builo unsa man imong pag saka og paspas og mayo o lig-on nga pagpaspas, mao pud na sa espirituhanong pagkinabuhi. Ato ning hatagan og pagulagway nimo igsuong magtotoo. Sa pag-abot na nimo diha sa ginganlag adolescent stage, kay sa imong pagpadayon pagtuon, padayon gihapon, ayaw gyud paghunong. Kay hapit na ka makaabot. Makaabot na gani ka dito katulong ang di ka magmahay. Ang Dios mura sige lang, he is just tapping his foot. Anak, sige, saka anak. Padayon diri, inay. Padayon og saka kay moabot na gani kaniya na ang spiritual momentum, capacity for life. Di ka magmahay anak. Di anay gaandam nimong ibubo na ko nimo nga mga panalangin. Di ka magmahay. Dili ra ba ko mamakak. Padayon anak. Sige padayon. Saka, tuon. Tuon. Padayon. Hangtod maunsa. Anam-anam nagkaklaro gyud ang imong unsa. Kinabuhi with meaning, with purpose, and with definition. Makahuluganon na kayo imong kinabuhi. Magkatriling. Magkakulba hinam ang imong Kristohanong pagkinabuhi. Unya makakabot ka na dito tumoy, ang inganlan na to, spiritual maturity, pagkahamtong espirituhanon, then, mao na ka na ang giingon nato nga capacity stage na nakay katakos for life, for love, for blessings. You are now a what? A winner believer. Mananaog ka na ug ang Dios mahimaya. Siya ra ang gahimaya siyang kaugalingon tungod kanimo through you. Tanawa? Through the Holy Spirit's work. Ayaw gyud pagsalig ni bisang kinsa sa imong pagtubo, Espiritu Santo ra. Siya ra ang agent nga makapatuboy nimo, makapasaka nimo, makapakabot nimo sa imong espirituhanon nga tumong. Ug dinhi nato hunongon sa kini, ipadayon nato kini igsuong magtutuo sa pagtuon niining makbulukon nga doktrina, pagtulunan sa pulong sa Dios. So gidapit kagyapon sa pag-uban niining atong Bible study, Doctrinal Bible study through the YouTube and Facebook under the Balbido Evangelistic Ministry. We consider this as God's grace provision. Mao na ang atong pahimuslan kini aron sa ingon niya na magmadinaugon kita sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta. Uban sa pagduko sa imong ulo ug sa pagpiyong sa imong mga mata. Atong ipahinungod ang panakop nga mga gutlo niadtong nagpaminaw nga wala pay Kristo, wala pay paglaom ug wala pay kinabuhing dayon. Kini ang labing mahinungdanong gutlo sa imong kinabuhi. In fact, in your entire life. Yes, this is the most holy moment in this particular gathering, karon, because this will determine your eternal future. As you sit there,
karon, and you consider who Jesus Christ is and what He has done. The Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. That means, si Ginoong Jesucristo is either a liar or He is what He says He is, the Savior. Yes, He is the Savior. And what does that mean? That means Jesus Christ came into this earth, took on the form of man, and was God, and diminished deity and true humanity in one person. He came for one reason, and that was to die. To die for you. Greater love has no man than to give up his life for a friend. Our Lord Jesus Christ did not give up His life for a friend. He gave it up for the entire world. Even for those who hated Him. Even for the Pharisees who hated Him. He died for them. And He died for you. And what does that matter, you may ask? It does matter because while He hung on the cross, God the Father imputed to Him, the perfect God-man, the one who did not deserve it, the Father imputed to Him all the sins of all mankind and judged Jesus Christ for them. In that judgment, He became our substitute. He was judged for all our sins so that those sins are no longer an issue between us and God. They have been paid for. We don't have to pay for them. You don't have to pay for them. They are blotted out. Now, as the Scripture says, all that you need to do is to have a relationship with God for eternity, and that is to believe in the Lord Jesus Christ. Believe who He was and what He did for you. That is the content of that faith, and that's it. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. So do you want eternal life? This is the only way to have it. When you do that, you will be born again. That's being born again into the family of God forever. Heaven is securely guaranteed for you. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo langit nung Amahan sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi. Labaw sa tanan sa imong paghantag kanamo sa kaluwasan. Labihan kadako nga kaluwasan which you have freely provided for us through your only uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Nagapasalamat kami kanimo, Diyos nining tanan. Bisan pa kining among pagpahimulos sa imong mga pulong among gitun-an dinhi. Among pag-ampo, Diyos, nga imo kaming dandoon pag-usap sa sunod nga higayon nga kami makapadayon sa sibog na to sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi aron sa ingon yana among makabot ang espirituhanong paghamtong o kami makahimaya kanimo, Diyos. Ang tinuod ikaw may magahimaya sa mong kaugalingon, pinagi ka namo. Dasiga kami o Diyos, og niadtong nagauban sa among Bible study through the YouTube and Facebook, nga imo silang dasigon o Diyos, makaamgo unta sila. Unsa kamay nung danon, nining imong mga pulong sa kaalam, pulong sa paglaom, pulong nga may nagahatag og kaluwasan. Nagapasalamat kami nining tanan o Diyos, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.